Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Maadjong buntag maigala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Gano man gyud nga dili man mo ka-identify kung asa ang sakit nagagikan. Tinuod maigala ang sakit sa tiyan, sakit sa lawas, sakit sa dugan, sakit sa ulo, naa na siya ay specific nga organ nga maapektado. So, kung maingon mo sakit inyong likod, dili gyud na siya pwede nga permeable na kidney. Kadaghanan gani, dili gyud apil ang kidney. Maingon mo nga sakit ang kuto-kuto, ingon kabuhi o ulcer, kadaghanan dili mao. Mamali gyud ang tambal. Maski mga doktor may gala nga wala pa experience, pag ingon nga sakit ang kuto-kuto, ang hunahunahon dayon ulcer. Mao na siya ang nakapadako sa gasto sa pagtambal sa lawas may gala. Permi ko makadungog anang mag-istorya nga, Dok, sakit akong kuto-kuto, gikan ako sa doktor, gitagaan ko may prasol, wa man kumaayo. Sa tinuod may gala, kung imo gyud siyang paminawon ang mga symptoms, di na nimo kinahanglan og laboratory. Ha? Kamong mga tigpaminaw nako gikan sa Mexico, paingon sa Poland, paingon sa Arabia, paingon sa China, Japan. Kung kay balo lang mo, kung unsa nga organ ang apektado sa imong gibati, kaingon gid mo nga dali naman din matambalan, dili ma-insakto din ang tambal, mao na nga dili mo padayon nga mo lala ang sakit may gala. Mao na siya ang main purpose nganong magpakonsulta mo og doktor, kay unahan siya ba, unahan. Like for example, ni sakit imong kuto-kuto, daghan kayong mga sakit may gala maapektuhan, gikan sa appendix, gikan sa matres, gikan sa kidney, gikan sa pancreas, gikan sa gallbladder, gikan sa atay, halos tanan sulod sa atong tiyan mo hatag og sintomas nga sakit sa kuto-kuto. Ultimo nga dili ka kalibang 3 ka adlaw, 4 ka adlaw, mo sakit inyong kuto-kuto. So, dili gid na ninyo i-fix ang inyong panghuna-huna may gala nga tungod kay kuto-kuto ulcer, tungod kay kuto-kuto kabuhi. Ang among gi-eskwelahan may gala sa medical school, pangitaon ang associated symptom. So, unsa man ang associated symptom? Ang associated symptom may gala kung unsang gibati ninyo kauban sa sakit sa kuto-kuto. Kay kana siya mo pinpoint kung unsang organo ang naapektuhan sa imong sakit sa kuto-kuto. So, i-simplify na ko na siya may gala, kaya di man gina ko na siya mahumano. I-simplify na ko sa inyo ang common nga sakit nga para ma-identify nyo kung unsa gyud ang inyong problema. Importante kay ni siya may gala, kay diha man magdepende kung kinsa nga doktor espesyalista ang inyong atuon. Dako kay na sa role may gala. So, sugod ko sa usa ka sakit ka, dili mo makahuna nga gikan day dito. Ang sakit sa kasing-kasing may gala, mong manifest ng sakit sa kuto-kuto. Rag kabuhion mo. Labaw na gyud paspas ang pulso nimo sa kasing-kasing, mapaspas ang kasing-kasing. Mura siya kabuhion mo. Kana siya nga simptomas may gala, dili gyud maayo. So, unsaon ninyo pagkaibalo nga kasing-kasing day? Kabuhion mo, sakit ang kuto-kuto. Pag musabay gani siya ng kapalpitik, gapaspas ang inyong kasing-kasing, mabatian ninyo ang kasing-kasing na kubo-kubo na iyong dughan, kuyaw na siya. Kaya paingon man kasing-kasing. Sulat, kung kamo naa sa radyo, dili ninyo ma-memorize na. Ikaduha, musakit gani inyong kuto-kuto,
magkalintura mo, naisabay nga kalibang, kana siya dili na tanan amoeba. Acute gastroenteritis na. Food poisoning na usahay. Pero kana siya may gala, nagpasabot nga mag-inom og antibiotic. Di pod ko kasulti sa inyo nga mainom dayon og antibiotic kay di man mo diferensya sa ubang sakit. Ang amoeba may gala, musakit ang kuto-kuto pero musabay siya nga mubutod imong tiyan. Pag butod sa imong tiyan, musakit, pag human imong libang, mawala ang sakit. Mao na ang amoeba. Simple gyud kayo. Diferensya sa pag acute gastroenteritis para sa nang kakaumog dili maayo pagkaluto, acute gastroenteritis. Lahi, malibang mo basa ang tae pero way sakit sa tiyan. Pero magsunod-sunod. Unya sa beginning may gala, maghilab ang inyong tiyan di kay sakit. Maghilab lang siya, pag human ana mawala. Dili para sa amoeba may gala nga pag libam nimo mawala ang sakit. Ang sa gastroenteritis dili. Muhilab siya, mawala. Muhilab, mawala. Malibang mo, sakit lang gyapon pag human og libang. So mao na siya ang gastroenteritis. Pag musakit inyong kuto-kuto, unya magkalintura mo, unya mudagan ang sakit sa right lower quadrant diri sa tuo, sa kilid diri sa tuo. Kana siya nag-indicate og tulo ka sakit. Number 1, appendicitis. Number 2, ovarian o twisted ovarian cyst. Unsa man ang kabawa ng twisted ovarian cyst? Ang inyong ovary nituyok, naglukot-lukot. Ang ikatulong may gala, nagasugod mo sa metal smears. Ang pasabot ang metal smears, ni gawas ang inyong egg sa kamong mga babae, ni gawas ang inyong egg gikan sa inyong ovary. Una sa feel ninyo nga sakit pero dili sakit iduot. Karon ang saon ninyo pag-differentiate ana? Itudlo na ko na sa inyo kay daghan sa inyo moinom dahil mo og kanang pain reliever, ipahilot dahil ninyo bisag unsa lay himuon nga dili mao. Mahibaw-an jud ninyo may gala nga acute appendicitis kay ang iyang sakit diretso dili gid siya ingon nga kanang mo undang mawala dili nga na. Ang sakit sa appendicitis may gala work train diretso wala gid magkadugay magkasakit hangtod dali niyo makaya nga magtakilid na maglakaw. Appendicitis na siya. Pag sugod sa sakit sa right lower quadrant may gala, among mga wala pa kapaminaw sa ako 2004, 2005 kay ako maning gi-differentiate ning mga areas abdomen. Ako na siyang Osborne may gala para kamo ma-educated mo sa medical parlance, sa medical the way we doctors talk para makasabot mo. Okay, so kunya na siguro. Basta musakit gani inyong kilid sa tuo, ayaw mo una UTI kay dili na siya diha. Dili ang UTI mo sakit sa right lower quadrant may gala. UTI means urinary tract infection. Pag mayong kag bato, posible pa pero kadaghanan sa nay bato may gala nga mo sakit. Diri nay bato sa kidney diri dapit sa likod sa kilid nimo. Daghan atong sakit ako gisulti Kung naay problema sa imong mattress may gala, nagarigla ka putol, rigla putol, spotting mo, magsugod gyud na siya sakit sa kuto-kuto. Pag human ana, mabati ninyo nga mo sentro, ubos sa inyong pusod. Kana siya nagpasabot nga mattress na siya. Labaw na gyud makahibalo mo nga namoy mayoma o sa babay mga cyst diya sa inyong mattress. Pag ang sakit kuto-kuto, tapos wala mo kalibang, 2, 3, 4 ka adlaw, walay kalibang yun. Mag-isa kung saon yung kalibangon mo, ubuto na yung tiyan, di mo kalibang, problema ninyo dito sa sudlanan, sa tae, may gala, ang large intestine. Pag tigulang na ka, maguna-una na ka tumor. Pag bata ka pa, naghan kay mga sakit nga ingana may gala, sama sa necrotizing enterocolitis. Unsa man ang kabawa ng necrotizing enterocolitis? Muitom imong tinai. Kay nabara ang agianan sa dugo sa imong paingon sa imong tinai. Pag naapoy gitawag og
napagitawag nga masakit nga motuyok ang imong large intestine. Mahitabo na kung taas ang imong sudlanan sa tayo. Motuyok na siya. Pinakadakong problema na kay kinahanglan hawason imong tinai portlon tong nagtuyok. Pag mo sakit imong kuto-kuto, imong hunaw-naon gyud nga kung mosentro sa tunga, ibabaw sa pusod, daghang kay imong i-entertain. Number 1, pancreatitis. Number 2, tumor sa imong large intestine diri sa ibabaw sa imong sa imong tiyan. Tinai na ay nabuslot o nabara. Mao na siya mga generalized idea mahigala kung sa inahitabo sa imong tiyan kung magsugod lang sa kuto-kuto, sakit sa kuto-kuto. Pag mo sakit imong kilid, diri sa kilid, ayaw pag huna-una dayon nga bato sa kidney. Kay ngano? Ang sakit sa imong spinal column, ang sakit sa imong spinal column mo reflect, mo radiate diri dapit sa imong kilid, pati sa tuo ug sa wala. Di ay ang imong problema na ay naipit nga ugat didto sa imong likod. Ang gitawag lumbar spondylitis. Labaw na gyud sa mga tigulang, maipit ang ugat dito tungod kay dili naman mulihok ang ilang mga vertebra, spinal column tungod sa katigulang. So kung magpasangil ka nga sakit imong kilid tungod sa kidney stone, layo ra ka kayo. Labaw na gyud nga paglingkod nimo, dugay kay katindog kay sakit. Dili na kidney no. Dili na kidney stone. Sakit na dito sa likod yun. Sa spinal column niyo. O musakit imong hawak. Sakit imong hawak. Di nimo mapinpoint kung asa. Duha po na imong lugar at doon. Ang imong connection sa imong paa, katong sakit dito sa imong paa, dili sa kilid, o ang imong lumbar spine. Diyaw, makita nimo mahigala nga dili sayon. Nga matagna mo ba? Mutagna mo sa inyong mga sintomas, anya mo pwede inyong itambal. Mali. Kadaghanan gyud sa akong makita nga serious na kay ang problema may gala. Mobinhod ang kamot, molinod ang tiil, way kusog ang tiil, Pag dili gani siya subayon ang history sa iyang sakit, ma-misdiagnose din na siya nga stroke. Ang stroke may gala, sabay gyud ang kamot og tiil. Pag dili ganyan siya sabay, ayaw pag unaw nag-stroke. Kay naay mga sakit nga naipit ang ugat nga isa ra ka tiil. Pag duha na gani ka tiil, ang binhod, duha ka tiil, nagbinhod, dili na stroke. Dili gyud na sa stroke. Nagpasabot nga na spinal column, na spinal nerve sa imong spine ang naipit. Pag ang imong binhod sa imong kamot, isa ka nimo dili na siya mo binhod na imong mga kumagko mga fingers mo binhod siya, ay pag hunaw ng stroke, kinahanglan gina sila sabay gid dito sa imong one side sa imong body. Kay ang kaning binhod sa kamot, mga manang, sign na siya nga naipit ang ugat diri sa inyong tangkugo. Muna gitawag cervical spondylitis. Kung magsakit inyong dughan, mo ginawa mo sakit inyong dughan, ayaw pag hunaw kasing-kasing. Layo na kayo na siya. Pag ginawa ka mo sakit sa samot, mutakilid ka mo sakit sa samot, dili na siya kasing-kasing mga manang. Kadaghanan sa inyo, moderate subject cardiologist. Unsa may buhatan sa cardiologist, ito, di echo, ECG. Dili gani na gunitan ang inyong dughan. Sa tinuod na hingala, kadaghanan sa inyo nga nagkasakit ang dughan, labaw na tigulang, costochondritis ang ilang problema. Unsa man ang kabawan ng costochondritis. Ang ilang mga gusok, naman ay sumpay diri sa tunga o sumpay diri sa kilid. Pag mag-arthritis na siya, hubag tong mga joints. Pag hubag ani mga joints diri, sakit. Iginahawa, ilingkod, itakilid, usay gani mohigda imbes nga makatuo, maghigda siya sa matakilid sa tuo, sakit. Pag takilid niyo sa wala. Ang swerte na siya kay dili mapasangin lang ng kasing-kasing. Pero kung dili na sa wala ang sakit sa dughan, unya pag takilid sakit, maingon dahil mo nga kasing-kasing ni dili na manong.
layo kay na siya. Daghang kay ko nakita nga misdiagnose ani may gala. Ha? Pag adto sa cardiologist, tagaan ito di echo, ECG, tagaan na yung para sa kasing-kasing. Why swerte may gala? Ma-angiogram ka ba? Kay negative man ang finding sa ECG. Ha? Ma-angiogram yun kagyod, niya pila ng angiogram may gala. Very risky na siya nga procedure. Very risky na siya. Daghang kay nag-atake sa kasing-kasing tungod sa angiogram. So, ingani, kani akong istorya dire sa radyo magala, dire sa YouTube, dire sa Facebook, kani akong ginasulti sa inyo, paagi sa mga doktor, mao ni among gitun-an og napulo ka tuig na ingala. Dili na mo na siya matudlo tanan kay siyempre, it took us 10 years to learn it, to memorize it. Unya, pag abot ato mga espesyalista nami, amo siyang tun-an kada adlaw balik-balik ang mga sintomas. So, pag ang imong doktor wala naghimo og history, wala kag examine pag maayo, palpak. Dili makita ang sakit. Pag moingon siya dayon sakit imong dughan, ECG tanong, to the echo tanong, x-ray tanong, dili makita sa x-ray ang costochondritis may gala, kanang arthritis sa imong mga gusok. Dili na siya makita. So unsay nitabo? Negative. Unsa may ihatag sa imong doktor? Mayon ta kung pain reliever lang. Dili siya para sa kasing-kasing. Kay once magsugod mo tambal sa kasing-kasing, may galang nga wa may problema sa kasing-kasing, daghang kayong side effect. Pertig yung daghanang side effect. Kapila na gyud ko ana nga undangon ako ang tambal nga gihatag sa ilang mga doktor na ayo ang pasyente may gala way tambal. Usahay gani nga masakit ilang gusok. Labaw na gyud mo ginhawa, mas short ilang ginawa kay sakit man. Mo ginawa sila law sakit. So ang akong himuon, butang nga nako plaster diri, butang nga nako salumpas. Abi ninyo dili ko mo gamit og salumpas sa pasyente may ganang gamit ko. Kay mo man na sila mga plaster nga dagko ug mupugong sa imong mga gusok. So practically may gala dili kinahanglan og laboratory. Practically, dili kinahanglan og mga tambal sa kasing-kasing, nga na. Kung maka-identify lang mo sa beginning, kung unsa na inyong gibati. Lisod siya i-memorize. Lisod yun siya i-memorize. Kaya ako nang gitudlo sa mga medical students, sa mga bagong doktor, dili ma-memorize. Lisod yun. Ang ika-final na kong istorya sa inyo, mga gala. Pag musakit ang inyong tiyan, musakit ang inyong dughan, musakit inyong tangkugo, musakit inyong tiil o any part sa inyong lawas may gala nga dili gunitan sa imong doktor, palpak. Kay ultimo sa paggunit may gala, nihubag ang imong tiil. Gunita na nimong sakit gani siya, arthritis na siya. Pag gunit nimo hupong naman. Pag gunit nimo way sakit. Problema, kasing-kasing, kidney. So, diha lang sa gunit may gala, pag gunit lang sa doktor sa tiyan may gala, pag gunit ana niya, kabalo na gidadayon nga unsay problema nimo. Kay diha sa palpation may gala, pag examine sa imong tiyan, daghang kay kung masakpan. Nakoy pasyente may gala nga gikan pag yun siya sa Manila ba. Ang iyang gi-complain sa iyang doktor kay sakit mangihi. Di ang iyang doktor, diretso, ultrasound sa kidney, ureter, bladder, prostate. Kay lalaki man, negative. Gi-examine ang iyang ihi, negative. So, lumutan ako sa iya, unsa may gidayon ni maruno? Gitagaan kong tambal sa prostate nga, ang prostate niya almost normal may galaba. Pero nagpadayon nga mangihi gani siya, sakit. Unsa man to? Wala siya gi-examine sa doktor. Pag abot sa ako, may gala, iyong kunoy, dili jud ko mosugot nga di nako ka-examine og maayo kay mingon man siya ayo na ko examine na dok. Tagain na lang kog tambal kay kadaghanan sa inyo ba, mo ba na i-response? Tagain na lang kog tambal dok, ikapoy nga labaw na gyud uton ako ang lubot. Mingon dai na nga, ayo na lang dok. Dili pwede may gala. Mao gyud na siya. So gigunitan ako iyang tiyan may gala.
unsa na discover nako. Dako kay tumor diri sa kilid sa iyang tiyan, sa left lower quadrant. Dako. Unsa may nagpasabot nga ang iyang gibati nga mangihi sa sakit, wala gyud mo apekto dito sa iyang ihianan. Daghan sa inyo biya maingon mo nga wala man kay problema sa kidney nako dok kay maayo nang ko mangihi. Di na tinuod ba? Kung ang inyong infection, urinary tract infection dito sa bladder sa pantog, kana paspas mo manghihi, sige mo ihihi, sige mo ihihi. Pero kung ang infection sa inyong kidney natungo dito sa inyong kidney, wala na ihi manong. Normal kayo manghihi, pero makita ninyo nga pula inyong ihi o dark inyong ihi. So, kung sa may pasabot na ako ani may galo. Lisod man gyud mo atong Dr. Permi, labang na gyud karon. Lisod. Kana bitang ginaingon sa sa 911 daw, DOH 911 dial mo. Wala mo examine, pastilan. Manaway gyud ko ana may galo. Kay since 2004, daghang kay mo text ako unsay tambal ani do, unsay tambal ani. Ako na sila sugun-sunod nga daghang pangutana. Ako maingon nga naa man problema diri. Nya ang 911 mutawag mutana ko sa sakit nimo no, sakit sa kuto-kuto, tagaan kag tambal, wa gani kagi umutana ko sa nahitabo. So mali, gyapon ang tambal. So asa mo gasto mo nga dili mao ang pag-inom ang tambal gihatag sa inyo. Mo gasto, walay gasto o mutan-aw mo tan-awon mo doktor, gasto mo insakto. Maski ako may gala. Tapulan man jud ko matog grocery. Mahingan ko sa ako mga kauban sa balay. Paliti ko ingani. Kung unsay lamdad doon, maski di lang ko gusto, gamito na lang ako. Wala man ko, di man ko aktual ang nagpili dito. Di man ako masulti sa ilang nga unsay akong gusto, nay pula, nay puti, nay unsay color ana akong gusto nga palito nimo, unsay amoy ana, wala di man na pwede. Mao gihapon sa medisina may gano. Once nga dili doktor, napagyud ko hinahuna magila. Muagi mo og triads, 15 na i-examine. Nurse. Pag-examine sa nurse, mayingon siya nga nagsulti ka nga ubo, sipon. Asa man ka ipadala? Ipadala dahil kag rapid test ba? Samot nang ginasulti sa DOH ron may gala nga naway gibati mo ato mo sa pulis. Nganong sa pulis man mo ato? Santa Cruz de Higos. Unsa man na siya? Mga doktor lang sa DOH ba nga may rekomenda nga ang pulis mahimo og diagnosis sa in-town. Anong di mo diretso na lang mo? Namoy gibati, diretso mo sa inyong doktor. Madto mo sa ospital. Nganong sa pulis man mo kuan? Paminawara do ng advertisement sa DOH. Mali kay ba? So, ang butang. Usahay makasulti yung kung may gala sa doktor sa kami na ako yung voice in the wilderness ba. Ako ra isa gisultig sa unsay tinuod yung himuon ba. So, what time mahimo? Isa raman kabuok akong lawas may gala. So, paminaw na lang yun mo every day sa doktor sa kanginan sa DXUM. Itanaw niyo sa YouTube. Tanaw niyo sa Facebook kung naa pa. Pero sa YouTube, permanente na si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kanginan. May butang may gala si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kanginan. Katong mga simptomas akong gisulti sa inyo, lisod i-memorize. Ako ni siyang gihimong mobile app pareha sa Facebook. Kaya lang, ang algorithm may gala dito sa Diagnose Yourself sayon. I-download nyo gikan sa Google Play, tanawan ninyo, kaysa karon kada maadto mong sakit na may bayad, $1. Pero siguro for the next 2-3 weeks, mahimo na siyang subscription. Mas barato siya o magpermanente dito sa inyong cellphone nga makapangutana mo kung sa inyong gibati. Kagigrupo man to sila tanan may gala og sakit. So, tanang sakit, gikan sa ulo, paingon sa tiil, makita dito. Ubo. Ako siyang gihimong table. Kung unsa na imong ubo, unsay simptomas, nganong nga ubo man ka. Tumor, mga tumor sa tibuok, lawas ng to bahigala. Na dito klase-klase.
naapo dito yung mga tumor sa tutoy. Okay, balo mo kung unsay buhaton sa iyo, depende sa iyong edad. So, ang akong diagnose yourself mobile app, ma-download sa Google Play. Kung satisfied yun kayo mo mahigala, i-download ninyo, maghulat mo nga ihimong subscription, kay masubscribe mo subscription na gani, permanente na sa inyong cellphone, o anytime nga na inyong bation, dali mo makakonsulta. Gihimo na ko na siya for 17 years mahigala. Almost 17 years good. Kay gi-refine mga algorithm, amot lang kung makasabot mo ko sa algorithm, unsay matugtong sa mga sakit, unsay mga kauban nga sintomas, ingana ang pagkuan dito mahigala. So, niabot yun ko, nagsugod ko ani paghimo og 2005, na launch na ko sa last year lang. Karon gina-refine ako, kaya ang akong mga developers mahigala, naa ka-base sa Mumbai. Mga Mumbai ang naghimo ani. Dili sa Pilipinas kay wala pay makibalo kung saon paghimo ani. Nagsugod ko pangita og kaning mga programmers, nagsugod ko atong 2007, 2008, wala gyud nakibalo. Hangtod last year, nakita na ako sa usa ka sa upload nga maayo na sila mahimo, pero sa tinuod mahal gyud kayo ang ubang lugar sa Germany, sa China, sa Hong Kong, sa Japan, daghang kay nag-apply nga sila mahimo sa program, pero pertig yung mahala. Mao na siya nga ako malipayon gyud kay ko ma-introduce sa inyo aning doctors diagnose yourself kay maayo gyud akong pagkahimo ani Megala. Ang target ani Megala nga kamo ba naalang mo sa balay, nagtulog mo sakit lang kalikat ni sakit og kalit ang imong anak, sakit sa tiyan. Unsaon ninyo pagkahibalo mo adto ba mo hospital o adto pa mo maghulat mo pagkabuntag? Labaw na karon hadlok kay imong dalawang bata sa hospital. So kani gyud siya helpful gyud kay siya nga tool. Diagnose yourself, i-download nyo gikan sa Google Play. Android pa lang, kay walay iOS o Apple, iPhone, wala pa. Kay ang katuganing mismo ang Google Play mahigala, gi-upload sa Google Play, available sa Google Play, aniabot ko about tako yun. Sobrang yun kayo kadako mo nang mahal ang akong pagpahimo ato. So, kamo, lisod man gyud mag-doktor unless of course mo eskwela mo. Dili mo kasalig sa istorya sa inyong kumpare. Di mo kasalig sa nawag mo sa inyong doktor kung tawagan ninyo, moingon mo adto mo sa hospital. So mawala gyud mo sa inyong kuno. Mawala gyud mo sa inyong unsay buhaton ninyo. Labaw na gyud kanang sakit-sakit sa tiyan sa bata sus in town. Kapila na gyud ko ana makakuan nga sus luoy kay bata ba kay di man mo kabalo adto mo sa hospital o unsa ba. So ang diagnose yourself dako kay tabang sa inyo. 0975-535-1261 bayaw si 28-year-old nakuha ng cervix polyps karon buntis 5 months sa karon suhi ang bata nakita sa ultrasound. Mutuyok pa ba ang bata dok o pwede siya manganak sa clinic lang? Wala nang sulti kung ikapilang pregnancy ni siya muna importante. Kung second, third, fourth pregnancy di na kay kuyaw. Pwede na siya kanang lying in. Pero kung suhi gani ang bata at 5 months, naay posibilidad nga mo normal siya sa posisyon. Pero uban dili. So kinahanglan gyud siya makita sa OBGYN sa obstetrician para kung naay posibilidad nga dili siya mo suhi ang iyang pagpanganak, masakpan na dayon. Kinahanglan gyud siya makita sa doktor. Kanang inyong ipahilot gani, kay suhi, ayaw intaw na himuon. Daghang kaayong nakuhaan nga babae tungod anang ibalik ang bata dito sa lugar daw nga normal kay suhi. Dili na maayo. Ngano, matanggal ang inunlan sa bata. Matanggal ang inunlan sa bata. O kung dili gani, ang bata ma-traumatize kay inyong ang hihilot iduot man pag maayo. Na may posibilidad mga bali ng mga bukog sa bata. Kung di ba ma-pressure ang dugha, di patay tungkol sa kasing maipit ang kasing-kasing. So mao na siya may gala nga dili gid lagi mo
magkuan ba magsunod ana mga hilot-hilot, kay daghan yung kay nga angin ana. 0948-667-5869, 52-year-old, lalaki, tagom. Unsay tambal arthritis sa gusok, si tata ni. Silicoxib. Kanang mga pain relievers, ubanan sa plaster, sa lumpas, ibutang ang sa lumpas, ilinya gikan sa tubang pa ingon sa likod. Kay kana mismo pagbutang nimo, magic ba? 1 second, mawala ang sakit. Mawala ang sakit sa pagginawag lawom. Kung ma-apply ninyo na, dili nyo kaon hangtod nga mo epekto ang pain relievers o maayo to ang imong arthritis sa imong gusok. 0942 723-4239 kanang magka-prostate ang tao. Unsay gikaon nganong nagka-prostate manong. Ang prostate nagadako sabay sa imong edad. Walay lalaki, kung naaman galing, mga 1%, nga dili mo dako ang prostate nga magkatigulang. Pag magkatigulang ka, magdako ang imong prostate. Walay labot ang pagkaon. Wala gyud. Imposible nga maka-apekto sa inyong prostate. Daghan po istorya nga katong kulang sa sakas kapayas, mo dako daw ang prostate o uban moingon pod nga sigig sakas kapayas, mo dako ang prostate, walay relasyon. Gi-studihan na sa maigala, sa mga pari, sa mga celibate o katupong mahilig musakas kapayas, gi-studihan na siya. Almost 50 years na siya gi-studihan. Walay relasyon. Naagyo na sa inyong heredity. Naagyo na sa inyong lawas. Kung unsay nahitabo sa inyong papa, sa inyong lolo, sa inyong tiyo, mo pa'y mahitabo sa inyo. Kaya depende mo na sa inyong genes. 0907-115-4302. Napag-yun. Inyo pirmi pasanginlan ang pagkaon ba? Ang mga karason sa naitabo sa inyong gibati. 90% sa inyong gikaon why epekto sa atong mga lawas except nutrition. Wala gyud. Kung manangil gani mo pirmi ana dili na tinuod. Yun. 0907-115-4302. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello, Doc. Morning. Morning. Kanang pasyente ni mo, Doc, 57 years old. Yeah, katong may anxiety gani, Doc. Okay naman ako. Wa naman ko ginanga panagtarap ko. Na naman ko gipunan ang akong dosage sa tambal. Yeah. Inya, Doc, ang ako lang complain karon kay ang akong tiil ba og matulog ko kay na maggimok-gimok. Ano naman na, Doc? Pila edad gani nimo day? 57, Doc. Babae mong calcium, kinahanglan kag polymer kaning Hindi ka amang ko ni mo calcium, Doc. Oh. Imo naman kong birisitahan. So, ang kulang nimo B-complex. B-complex. B-complex pod. B-complex po. Kapila man ang kaisa lang, Doc. 3 times a day ng B-complex, 500 milligrams. Once a day, Doc? 3 times a day. 3 times a day. 2 times? 3. Katulo sa isa kadlaw. Okay. Sige, Doc. Okay. 0907-115-4302, 53-year-old, asawa ko duha na nag-nosebleed. Gipa-ugom na ko ice nga tudok edi Davao de Oro. Ang pagsunggo sa tigulang more than 15 years old. Una-una ninyo, daghan mga sakit nga makapasunggo. Number 1, trauma. Sige kulikot sa kulangot sa ilong. Number 2, taas ang blood pressure. Number 3, naay blood dyscrasias. Unsay pasabot sa blood dyscrasia? Naay problema sa iyang dugo. Gikan sa leukemia, paingon sa aplastic pneumonia, aplastic leukemia. So, daghan kay mga sakit. So ayaw ni siya kay na ayaw man to na butang gipaugom ni mog ice, ayaw undangi moadto pa gyud kag laboratory, pa-examine kag doktor. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone.
Hello. Hello, Dok. Unsay ato day? Hello, Dok. Unsay ato? Ay, Dok, ako tong nag-text ni mo, Dok, kanang sakit ang punuan sa abaga gani, Dok. Unya. Hinay-hinay gamay. Unya kanang namang ko libro diri sa imuhang kuan, Dok, nakapalit ko ba? Mayo ba ni Emno ning? Kasi mayo inamon ani, Dok. Asa may nakabutang diha? Asa nakabutang sa libro? Kaning dili asa nang kanang naidi complex naidi kuan ni neurotonics, Dok. Wala man ko nang butang ano, Vitamin. silicoxib siguro, silicoxib. Naaman lagi diri, Dok, sa imuhang kuan. Ubos ana Silicoxib lay gamitan sa kay. libro. Okay, gisulat na ko ana 2004. Nagkambyo Kanang na. vitamin B1, B6, B12, nagay, Dok. Ayaw na lang. One, ubos. Kay dili na siya epektibo. Ang katunang silicoxib na lang. Kato na lang, Dok. Kato na lang. Okay. Salamat kayo, Dok, ha. Sige. Kung wala mo kay balo may gala, naga-change ang management sa medicine. Sa una, ang ulcer ipasangin lang nga wala dili maayo ang kaon, mapasmo mo sa ana. Na-discovery atong 1980 nga ang rason sa ulcer tungod sa usa ka kagaw. So kamong wa pa kadungog ana bag-o. Pero sa tinuod 1980 pa na siya. Ang tambal sa kasing-kasing may gala gikan sa nagsintro dito sa supply sa dugo karon pati pulso sa kasing-kasing, pati dagan sa kasing-kasing nanay tambal. Ang pagtambal sa mga kaugatan nawala na tong B-complex may gala. Kay useless yan. So nag-adto namin dito sa mga tambal nga para mawala ang sakit o katong mag-ayo sa ugat. So layo na jud kay mo. Kung mo pa na inyong tinuhuan, panahon pa na ni Mampor, wala na siya. So ang medisina naga-evolve. Halos kada tuig may gala na ay findings na bag-o. Tapos karon, COVID-19, wala mi tambal, walay vaccine. Nangapa pa mi. So kamo magtuo mo tuob, unsa pa ba inyong gituan, ayaw na lang. Kay sigurado na gistadihan na may gala walay epekto. 0920-214-1655. 51-year-old babae, Davao de Oro. Pwede ba ko moinom Remifemin kay mag-init lawas o taod-taod sington? Posible day. Pag-inom og Remifemin at least mga 2 ka bulan, 2 times a day. Kung naay epekto, padayon. Kung wala, undangi. 0951-808-8991. 72-year-old male, bangkal, walay kusog, mga tiil o kamot, bikog ang duha, dili ko stroke, Dok. Unsay tambal ani, Dok? Nagpasabot ani Noe, nga nagka-hypokalemia ka, nagababa ang imong potassium. Dako kay nga posibilidad. Number 2, kung payat ka, hypoproteinemia, kulang ang protein sa imong lawas. Number 3, kung luya gyud ang katibukan sa imong lawas, wala ka exercise. Daghanang. So kinahanglan i-evaluate na sa doktor kung unsay maayo sa imo. 0910-192-5759. Dok, unsay side effects sa amlodipine? Manghupong ang imong tiil. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Dok, Mm. kaning one, Dok, ba nga akong BP, Dok, kay 180 over 110. Kanya, Unya, akong kuan, Dok, kanang maintenance kay Corbidilor 2 times a day. Okay na ni, Dok? uy, dili kaya na. Kay, kung naman siya, beta blocker lang na siya. So, hinay ang iyang effect. Kinanglan na dyan kay pares ana. For losartan, 100 mg or amlodipine. Kuan man, Dok. Kuan na nga akong pares, Dok, kaning aspirin. Wala. Kulang na. Kay dili mo na pang high blood ang aspirin na. Nya, unsa day akong inuman na, Dok? Losartan or amlodipine. Napatanaw na kag doktor nang wala ka nagbuot-buot o inom tambal. Ay, nagpatkuan kong doktor, oy. Unya, unsa may nganong carbidilol lamay gihatag sa imo?
Gani. Oh, so pasabot nga kulang. Kulang. Pila man ka miligram ang losartan, Dok? Mubalik yung ka sa imong doktor kung dili 100 milligrams magsugod ka karon kay taas kay imong blood pressure. Nagamit mangubog 100 miligram, Dok. Nangubag lagi ako ngaong 100 milligrams ng unsa. losartan. O pasabot nga wa ka ni angay. So makambyo kag lain, madto ka sa amlodipine, madto ka sa captopril, ha? Daghan pa kayong mga antihypertensive nga pwede nimo isabay sa imong carvedilol. Kaya ang carvedilol dai o nang usually ang iyang effect mo hinayon na imong kasing-kasing para di mo taas ang imong blood pressure pero wala man siya ni baba. Pasabot nga naa gyud siya kauban. Okay? So, okay ra ning carvedilol, Dok. Kulang lagi. Oh, balik ato sa imong doktor. Duha gani, 2 times a day man ni akong... Kulang. Oh, Okay. Dito, salamat. 0908-758-9609 bat ang og dapit sakit kayo dugay na ni Doc. Ang sakit sa batang usually lumbar spondylitis na sa akong explain kanina. Ang pinakamaayo ana dili tabletas mga manang kundi chiropractic medicine. Kung sa man ang kabawan ng chiropractic medicine, kung karon lang mo nakadungog ang chiropractic medicine, isa na siya kaklase nga medicine. Dili siya Western medicine, dili po siya Chinese medicine, dili po siya acupuncture. Amerikano nga paghilot. Okay. Ang Amerikano nga paghilot, may gala mo itawag chiropractic medicine, ilang i-manipulate ang mga joints. Ila na siyang balik-balion imong mga bukog para mobalik sa dati nilang lugar. Mawala tong mga ugat o mga bukog nga nahimog sungay dito sa likod aron mawala ang sakit. Daghan kay kog pasyente may gala nga wala makuha sa tabletas, wala nakuha sa orthopedic medicine, giadto nako sa chiropractic medicine. Daghan na tawag chiropractic medicine pero ang akong gi-introduce diri sa Davao nga nakadungog ko pati sa atong presidente si Digong nakatry na, daghan kayo mga sikat nga mga tao nga niadto na aning chiropractic medicine. Mauoy nakapaayo sa ilang sakit sa likod, sa ilang batang o sa ilang tangkugo. Kani siya nga branch of medicine very new sa Pilipinas in fact wala gani siya gina-introduce sa medical school kay lahi siya nga branch sa pagtambal. Chiropractic medicine is the art or the medicine of manipulating bones. So kung wala pa mo kay balo-ana, tan-awan ninyo sa Google Play, search Google para makasabot mo sa chiropractic medicine. CHIROPRHCTIC, chiropractic medicine. 0921-208-6425, 49-year-old lalaki, kanang sigi og kalibang, pagmata sa buntag, katulo pagyod, okay lang Dok. Depende. Walay sakit sa tiyan, walay kalentura, walay dugo sa imong tae, ang color sa imong tae importante. Kung wala na siya, nagpasabot nga maayo ang imong hydration o usog na kay kamakaon. 0912-760-1283, babae, 71-year-old, sa which is better to use? Cloth, plaster, pambalot sa tuhod, o sa lumpas? Thanks. Ang cloth plaster sa tuhod ay, pugnan ang joints. Pugnan ang joints nga mo, muliko-liko. Muna'y purpose nga naa siya plaster, kaning cloth. Ang kanang sa lumpas, igor ay tao na mo, tapal lang sa ibabaw sa panit. Di siya kagunit sa joints sa imong tuhod. So, useless. Ang importante nga naagid siya mo tawag mo tabon sa tibuok ng imong tuhod para di siya mulihok kay musahay, mutuyok man na imong tuhod, muna mo sakit. Muna siya gitawag og naay siya meniscal tear. Kadaghanan sa mga basketball player, magkas problema na siya ana. So kung naa kay ngana dili sa lumpas kundi kana ni cup ang pangalan anang cloth nga gamiton diya. 0917-727-0589 Dok nga ka sa klinik ugma
na ingrown si Mama Bebe Pantilio, organista sa Redemptorist. Mag-opera ko ugma sa Tuesday o Thursday. Kung importante, na human siguro pag-opera na alas 10, alas 11. 0948-637-7510, babae 12-year-old. Kung sa'y tambal tagsara malibang na ay adlaw dili makalibang sa padala ni. Ang iyang sakit, ang iyang edad 12 years old. Kung ang iyang constipation o dili regular sa paglibang, sugod pa siya sa baby pa siya, na problema na siya. Ang problema na Hirschsprung's disease. Ha? Walay ugat ang iyang large intestine. Kung karon lang sugod, basig kulang na sa pag-inom ng tubig. Ha? Kung nagasakit iyang tiyan every time nga di siya kalibang, na ay problema sa lubot. Ang saong nato na siya. Patanaw sa doktor. Kay dili gid mo makabalo kung unsay maayo ana. Kung dili makita sa doktor, kay daghan man kay mga sakit nga igala. Pertig yung daghan ng sakit nga dili nimo matudlo sa pasyente. So, ingani ako isulti sa inyo. Para matabangan mo sa inyong gibati, i-download yun ninyo ang akong mobile app. I-download yun ang akong mobile app sa Google Play. Wala na siya bayad sa pag-download. Ay mo magbayad kung mangutana na mo kung say sakit. Pag mangutana mo kung say sakit, sayon. Kay ipindot lang man ninyo, may bawaan yun ninyo, asa paingon siya, dili para sa mo adto mo sa Google Play, Google search, nga tagaan mo mga sakit, nga wala dito. Usahay gani, cancer pag yun maabot. Wala pa'y mobile app, wala pa'y kuhan sa Google na pariha anay may gala. Google Play. Sa Google Play. Sa Android. Google Play, pahitaa ang Diagnose Yourself by Dr. Edward Kagape. I-download niyo kung dili mo gusto nga mugasto. Sagdi lang na diya. I-download niyo kay panahon nga magkinahanglan mo unsay answer, igo ra niyo ipindot, magbayad mo 50 pesos, gamay ra ana. So, wala kay panahon may gala si Dr. Kagape ini sa Doktor sa Kahanginan.